Usa ka prime mover ang nalimbuad sa may flyover sa Maguikay, Mandaue City. Gitumbok nga nakaingon sa aksidente ang pag-counterflow sa gikasugat nga sakyanan. Ang prime mover nakabara sa tibuok Maguikay flyover. Ang report ni Nico Sereno. Nalimbuad na kining trailer truck o container van sa disgrasya mag alas 9 kagabi. Nakabara kini sa tibuok Maguikay flyover, maong temporaryong gisirad-an sa trapiko ang dapit. Nalambigit sab sa aksidente ang SUV nga gimaneho sa Korean national, ingon man usa ka motorsiklo. Sa initial investigation, giingong nag-counterflow ang itom nga SUV ug mikawat na sa pikas nga lane. Kini ang gilihayan sa driver sa gikasugat nga trailer, apan nawad-an na kini og kontrol. Korean national nga iyahang vehicle nilampas siya sa pikas nga lane o mao toy nahinungdan nga ang kaning prime mover nakaliko sa nakabangga sa kilid kadto sad pod nga motorcycle nga nagsunod sa SUV sa Korean national, nabanggaan niya ang kaning sakyanan sa SUV. Parte sa investigasyon, gipaubos sa liquor test ang driver sa tulo ka mga sakyanan. Apan matod sa PNP, negatibo sila sa resulta. Gihulagway sa kapulisan, may mga sipyat ang tulo ka driver nga nagsilbing contributory factor sa nahitabo. Hinuon padayon pa ang investigasyon pagtino kinsa gyud ang responsable. Sa Korean, dili ta molapas sa ato sa lane ko gitagaan kag lane nga imuha mo, diha ka jud ka dapita, and katong motorcycle nga naa sa likod, distansya ka kay ug unsay mahitabo sa sakyanan sa imong atubangan, pa prime mover, tan-aw niya nga naa sad pod nga padung sa iyaha ang katong sakyanan, then sa iyaha sa pong part mo give sa jug brake. Naglisod ang personnel sa team sa pagkuha sa nakabara nga mga sakyanan, labi na ang container van. Migamit pa sila og dakong tow truck. Ang nagbitay nga ulo sa prime mover gikating na lang aron mapadali ang trabaho. Walay naangol sa insidente. Mga alas 6:30 na kaganihang buntag, hingpit nga na-clear ang dapit ug napaagian sa mga sakyanan. Pagsusi namo kaganiha, makita gihapon ang timailhan sa gipanangtang nga parte sa railings, epekto sa nahitabo nga disgrasya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.